lay down, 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 down. Hello mga bata! Magtuon na usab kita. Nakatunan na nato ang mga patingog. Ang patingog nga A, patingog nga I, patingog nga O, patingog nga U, ug patingog nga E. Karon ato nang tun-an ang paghimo og silaba gamit ang patingog nga I or E. Ang mga letrang katingog sila mao ang letrang M, letrang T, Y, S, K, N, L, P, B, G, D, H, W, R, ug N, G. Sila ang atong mga katingog. Okay. Karon makahinumdum ba mo sa mga tingog sa atong mga katingog? Okay. Sila ang atong mga katingog. Okay. Karon makahinumdum ba mo sa mga tingog sa atong katingog? Okay. Ato kining i-tingog. Okay. Sunduga ko ninyo og atong tingugon ang mga katingog. Yi. B. G. D. U. R. Usbo nato mga bata. Yes, duka ko ha. I. B. G. D. U. R. Nailhan na nato ang ilang mga katingog. Busa, ang atong buhaton karon, maghimo kita og silaba. Ang silaba nga dunay I. Sige, tan-awon nato ang silabang I. So, kung basahon nato ang letrang I, moingon kita I. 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 Ang I, usa ka silaba. Busa, basahon nato kini sa pag-ingon og I. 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 Nakita ninyo ang baba ni teacher? Diba pareho sa baba dinhi? Pormaha ang inyong baba, subay niini dungan sa pag-ingon I. Utrohon nato mga bata. Sunduga ko ninyo og tan-awa pag-ayo ang akong baba dungan sa pag-ingon I. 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 Atong utruhon I. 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 Nakuha nato ang pagbasa sa silaba nga
I. Karon mga bata, atong himuon ang gitawag nga silaba. Ang silaba nga adunay I. Unsa gani nato katong paghimo og silaba? Ang silaba gihimo gikan sa katingog o patingog nga gisumpay aron mamahimong silaba. Karon atong isumpay ang o I. Kung atong isumpay kini mamahimong mi. Ayaw kalimot sa pagngisi. Ipakita ang ngipon aron masulti ang mi. Sunod, ang tingog nga ti o isumpay nato kini sa I, mamahimo kining T. Unsa ka to mga bata? T. Karon, basahon na nato ang mga silaba nga adunay I. Ayaw kalimti ang pagpurma sa bakba human sa tingog sa katingog. Ana siya? Na. Sama ni ini. I. Mi. Ti. Si. Ki. Ni. Li. Pi. Bi. Gi. Di. Hi. Wi. Ri. Og ni. Utrohon nato mga bata. I. Mi. Ti. Si. Ki. Ni. Li. Pi. Bi. Gi. Di. Hi. Wi. Ri. Og ni. Nakuha ba ninyo mga bata? Okay. Inyo ra kining balik-balikon aron inyong mabasa ang mga silaba. Ayaw kalimti ang mga bakba mo porma sama ni ini. Okay. Muadto na kita sa pagsumpay sa mga silaba aron mamahimong pulong. Yeah. Mga bata, nakatuna na nato ang mga silaba nga adunay a ug nakatuna na sad nato ang silaba nga adunay I. Karon ang atong buhaton isumpay nato ang mga silaba nga adunay a ug silaba nga adunay I. Sama ni ini. Ba ug ti. Kung isumpay nato ni silang duha, mamahimong baki. Kani. Si. Kung isumpay nato ning pa, mamahimo sila sipa. Bi. Uga. Biga. La. Ug mi. Sumpayan ni silang duha, mamahimong lami. Pi, la, pila. I, la, ila. Li,
lima. Siga, siga. Tisa. Bali, bali. So, ato nang nabasa ang mga pulong ug silaba nga atong gisumpay aron mamahimong pulong. Basahon pa nato og usab mga bata. Baki, sipa, biga, lami, pila, ila, lima, siga, tisa, ug bali. Okay. Praktisa ninyo kini mga bata, hantod inyo kining ma-memorize ug mahanas kamo niini. Karon basahon nato ang mga pulong ug ilha ug unsa kini. Kani sila. Basahon ang mga pulong ug ilha unsa kini. O sige, ato na sugdan. Kabalo ba mo unsa ni siya? Oo. Kana siya mauna oy baki. Kana siya kalapati. Okay. Kini kaila ba mo niini? Oo. Gabi. Kini unsa man kini? Makita na to ni siya. Unsa man na siya? Oo, gabi. Tama. Tanawa kining lapis. Unsay nahitabo niini? Na bali. Kini siya nga hulagway. Unsa man ni siya? Dila. Kaning bata gaunsa kaha ni siya? Sa yang gibuhat. Sakto. Sipa. Kani, kabalo ba mo unsa ni? Di ba kini siya nga hulagway, makatilaw ta ani, di ba? Halang. So kani siya gitawag og sili. Karon moadto nakita sa pagpamita sa mga nawala nga silaba. Okay. Ang gingon diri pangita sa mga linya nga silaba. Sige. Kani siya, mauni siya oy wati. Unsa man ang gilinyahan anak nga silaba? Sakto. Ti. Sunod. Pisi. Ang linya niya nga silaba kay si. Okay. Kani siya. Unsa gani tuod ni siya? Gabi. Sakto. Unsa man ang gilinyahan anak nga silaba? Oo. B. Kani. Nakabalo ba mo unsa ni? Familiar ba ninyo? Kana siya, mauna siya oy pari. Unsa man ang gilinyahan nga silaba? Oh, sakto. Ri. Kani siya. Ang gihisgutan ka ganina. Dila. Ang inglinya nga silaba kay di. Sakto. Kani siya. Hari. Unsa man oy gilinya nga silaba? Ri. Sakto. Og kani siya ginatawag nato ni og sili, di ba? Kaganihan nakakita ta sa hulagway sili. Karon ang iyang linya nga silaba maooy sakto mga bata. Li. Nabalaan na nato mga bata ang silaba nga nawala nga dunay patingog nga i. Okay.
karon mga bata, tan-awon nato ang mga hulagway ug pangitao nato dinhi ang pangalan ni ini. Di ba inyo ning napamilyaran? Okay. Kana siya unsa gali na siya? Mauna siya oy gabi. Sakto. Narao ang gilinyahan nga silaba. Gabi. Sunod, unsa gani kini? Mauna siya ang baki. Sakto. Sunod, mauna siya ang pisi. Kaning gilinyahan nga silaba. Sunod, bali. Kay ang lapis na bali. So ang iyang kuan kanang silaba mao ang bali. Ug sa last, sipa. Diba nakabantay mo ang bata nagsipa sa iyang bola. Nakatunan nato ang mga silaba nga dunay i. Unsaon gani nga ngadto sa pagsulti? Timan-an ang pagngisi sa atong baba sama niini. Utrohon nato pagbasa ang mga silaba nga dunay i. Ayaw kalimti ang pagpurma sa baba sama niini. Okay. Dungan sa pag-ingon. I. I. Mi. Si. Yi. Si. Ki. Ni. Li. Pi. Bi. Gi. Di. Hi. Wi. Ri. O ni. Okay. Nakatuna na nato ang pagbasa sa mga silaba nga dunay i. Balik-balika kini kaninyo mga bata aron makabalo na kamo sa pagbasa sa mga silaba. Hantod mabasa ninyo ang mga pulong. Ug sama sa mga mama dinha nga nakakita niining mga video, pwede nato tudluan ang atong mga bata nga magsigikapon ani. Ug ang atong mga bata nga atong pabasahon niini aron sila bisan pa man anaa sila sa balay, makakaton sila sa pagtuon sa pagbasa tungod kay ang pagbasa importante kaayo sa mga pagtuon. Busa manawagan si teacher sa mga inahan dinha atong tagaan og importansya ang mga kabataan ilabi na sa ilang pagbasa. Busa ang mga inahan maningkamot og maghatag gayud og panahon aron ilang matudluan ang ilang mga anak. Pinaagi sa mga videos nga akong ginahimo, pwede ninyo silang matudluan sa pagbasa. Kay ayaw ninyo kalimti sa pag-share niini aron daghan pang mga bata o mga inahan nga maikad sa pagtudlo sa ilang mga anak. Maulang kadto, hinaot aduna kitay mahimo sa atong pagpuyo sa balay, ilabi na karon sa panahon sa GCQ, ECQ, MECQ, sa giawhag nako nga atong pagpadayunon sila sa pagtan-aw sa mga videos nga atong nahimo na aron sila makakaton. Maura kadto. Babay mga bata, hantod sa sunod natong mga pagtuon. Daghang salamat. Bye-bye.